kinabuhi. Ginoo dili. Kaya ba makayo ka nga parihaman mi? Kung sa may nakaparihan nato, una, yano o simple si San Isidro. Usa lamang siya ka labrador. Labrador meaning mag-uuma, farmer. Una, ang tibok niyang kinabuhi, sa iyang pagkabata hangtod na tiguang siya, yuta ragyo iyang ugman. Wala naging sa laing ambisyon sa iyang kinabuhi. Pero kani San Isidro Labrador, niadtong 15th century, 16th century, gibayaw ni siya sa altar sa kadungganan. Sa altar sa kadungganan, kauban sa pipila ka mga santos. Unya usa sa iyang mga kasabayan, classmates, no? Classmates sa canonization, mao si una San Ignacio sa Loyola. Kinsa man ni San Ignacio magtutukod sa pundok sa mga Hiswita kanang mga pari nga nagdalaan ng Ateneo de Manila University. So Jesuits ang ilang founder, San Ignacio. Famous banggiitan nga tao. Ikaduha, gibayaw po si Santa Teresa sa Avila. Usa ka madre nga banggiitan gihapon daghang nahimo sa kasimbahan, usa ka reformista mag-uusog sa iyahang kanang gitawag nato nga kongregasyon. Banggiitan inila nga tao, Santa Teresa sa Avila. Ikatulo, gibayaw po sa altar sa kadungganan si San Felipe Neri. Usa-usab kini ka pinakasikat sa ratad sa kaantigog kahibalo, bright ug daghang mga gisuwat. Una ikaupat, si San Isidro Labrador. Nga waya mo'y intellectual prowess, waya mo'y contribution, simple nga mag-uuma lamang. Makita din sa canonization pa lang ng mga santusa, makayo nato ang Ginoo way gipili. Diya dito sa parang sa wali sa Santo Papa nga canonize nila, mingo sila, kita mo, kining unang tuloy mga banggiitan. Pero ato usab gisabay sa pag-canonize si San Isidro. Bisan o siya mag-uuma lamang. Tungod kay ang kabalaan, wa mo pili sa unsay imong gitampo gisuwat. Wa magtan-aw sa imong kaantigo o kahibalo, kundi ang imong kasing-kasing. Sa upat ka mga santos nga gibayaw, siya ang pinakasikat. Kay daghang mga kapilya o mga parokya gadebosyon ng San Isidro Labrador. Kita nato ang kinabuhi sa tao, no? Na ay daghang mga antigo pero mas pilion sa tao ang makarelata, makakita ta sa iyahang kinabuhi. Mo bitaw ni San Isidro, mag-uuma, simple, yano o kabos. One time sa dito pa ko sa usa ka parokya nga na-assign, nagbisan ni San Isidro, nagipangutanan ako ang mga tao, anong ganahan mamo ni San Isidro? Diha joy tubag nga tiguang miyon, pobre man good father. Nangatawa, pero makakonta nga tinuod bitaw, no? Sa atong kahimtang karon, wa may dato na po. Kitang tanan kabos o nanginahanglan sa Ginoo. Ganahan ni San Isidro tungod kay kabos, pobre. Pero tinuod ba kay suod kung sa mata sa kalibutan, ang atong tan-aw sa kabos sama ni San Isidro, kanang wa yamoy sanina, wa yamoy trabaho, kanang luoy, pero di man na mao ang kakabos nga gipasabot or di man na mao ang kaadato nga gipasabot. Kay matud pabitaw ang tinuod nga dato, kadtumang ang tinuod nga kabos, dili man tong wa kay kwarta, kung dili kadtong wa kay Dios sa imong kinabuhi. Nabito sila, the real treasure is that having something that money cannot buy. Ang tinuod na kadato, kadtong naa kay butang, nga dili mapalit o kwarta. Kaya bisan pagdaghan kag kwarta, mapalit nimo ang tanan, pero naay butang sa kinabuhi o sa espirituhanong kamatuoran, nga dili mapalit o kwarta. Kini mao ang atong pagtuo o kaluwasan. Yes, in the eyes of the world, Saint Isidore was poor, but in the eyes of God, Saint Isidore was rich of His love. Sa mata sa kalibutan, San Isidro kabos, pero sa mata sa Diyos, siya dato. Kung ito nang mananaw tas kung kanabuhi ron, mamalandong ta. Ngayon ta nga, unsa may atong status? Kung kabos ta sa kalibutan, unya kabos pagyud ta sa mata sa Ginoo, pagkaluoy nato.
Kung dato ka sa kalibutan, unya kabus ka sa mata sa Ginoo, luoy gihapon ka. So, unsa man dahil swerte? Unsa may swerte sa kinabuhi? Ang swerte sa kinabuhi nga, madato man ka o mapobre sa kalibutan, apan dato ka sa mata sa Ginoo. Daghan man po mga kabus, nga naningkamot, pero dato sila sa mata sa Ginoo. Naapoy na ka mga adunahan, nga dato sila sa kalibutan, apan nagmatinarong, o nagmatinod-anon, dato po sila sa mata sa Ginoo. Wa mo matter ang imong kahimtang. Sulong as ang imong kasing-kasing kanunay gipangandoy ang Dios. May pipila ka mga punto nga nindot ato pamalandungan sa kinabuhi ni San Isidro. Una, bisan Isidro isip mag-uuma, isip trabahante o trabahador o labrador, kanunay siyang manikamot nga mo trabaho, dili para sa iyang kaugalingon lamang, kundi para pasalamatan ang Dios. Sa mga panahon nga San Isidro mo ugmad o yuta mo uma, di lang tungkol kay gusto siyang makakaon o makakuha o kabot, matod pa niya ang iyang kusog o kahagaw nga itod sa maong sa pag-uma sa yuta, mo iyang pasalamat sa Ginoo nga Ginoo, gitagahan pa ko di mo kusog karon. Nga Ginoo, nakalakaw pa ko karon. Pabitaw lang mataghigayon nga muadto siya sa iyang umahan, di siya muadto sa umahan sa samtang di pa siya muhapit sa kapilya aron mag-ampo. Kung ang iyang pag-ampo mao Ginoo ni anak ko. As simple as that, Lord, I am here. Wa iya mo'y taas ulit niya. Wa iya mo'y taas nga pagbalutbot ng usa niya. Ang iyang pag-ampo, Ginoo, present ni anak ko. Kumanana, mugawas sa kapilya, ug muadto na siya sa iyang umahan. Ang iyang trabaho di lamang survival. Ang iyang pagtrabaho, pagpasalamat sa Ginoo, nga gahatag kaniyag kusog, nga gahatag kaniyag mata, nga gahatag kaniyag dunggan, nga naapa siya kamot nga mo trabaho para sa umahan. So mga igsoon nindot ni tanawon, usa may atong gitrabahuan. Usahay manggiaway ta sa atong trabaho, usahay manikas pa ta sa atong trabaho, kay gusto ta nga naatay daghang makuha. Pero di ay sa tanang panahon nga atong pagtrabaho is for the sake of survival. Not all times that we work in order to live. Our work, ang talento nga gihatag sa Dios nato, kining kakusog o kaantigo nga gihatag sa Dios nato, pamaagi di ay pud gamiton kini aron himayaon og daygon siya. Ikaduha, si San Isidro Labrador manggihatagon. Kunaga na abot ang yuta nga iyang giugmad, ang iyang mga silingan ang unang makadawat sa grasya. Iyang ipaambit ang iyang daghang mga abot. Iyang ipaambit ang iyang mga prutas o usapay abot sa kayutaan nga iyang na pukpo. Maigsoon, challenge po din nato na ba? Ay usahay na atay tendency nga mayunta, ako'y naghagawa ni Father, ako ragyoy mo kaon ane. Ako ning gipaningkamutan, ako ragyoy ne. Usahay, the selfishness in us. The selfishness in us. Pero kung maunay ato ang mentalidad, wag ta musunod sa kinabuhi ni San Isidro. Paman mo yun po nga ihatag tanan, ang ato is, mupaambit bisan gamay. Kung kahibaw ta, nga naatay daghan. Pero usahay lagi po, makatagam manggudpod, kay usahay, sige na magpangayo, di na pangpod mo, trabaho. Usahay, kay bautan natay gamay kwarta, utangon. O pautang man punta, umalik na ang pusurbuhan na di mo bayad. Musawa mo rin muna, Ginoo. Muna usahay, makatagampod. Pero ang punto is, samtang napakay gamay nga mapaambit, iambit na siya, ngawa ko pero sa pagpasabot na imo pong hikawan ang imong kaugalingon. Kanang generosity of the heart nga sama ni San Isidro. Kay timan dili man kuno on what you give, on what you receive that you define a person. Kung dili usay imong gihatag, maoy magpaila kung kinsa ka. Sa katapusang bunto sa atong kinabuhi, ipon sa Dios dili ang unsay imong natigom, kung katong unsay imong gibuhian for the sake of the gospel. Inikahuman sa atong kinabuhi, kwintahan ta sa atong generosity o dili sa ato ang mga nalikom o natigom sa kinabuhi. Kwintahan ta sa Ginoo, kapila man kami hatag, kapila man kami sabot, kapila man kami pasaylo, kapila man ka nagmanggihatagon sa imong silingan, bisan tuod og imong silingan giabusaran ra ka. Kay mao man ay kwintada sa Dios.
be generous like Saint Isidore. O katapusan mga igsoon, isang Isidro, wala lamang mo trabaho aron pasalamatan ng Ginoo, wala lamang siya magmagihatagon sa mga grasya sa Ginoo, labing importante, isang Isidro maampuon. Ang iyahang bunga sa pag-ampo, gitabangan siya sa Ginoo aron mapadali ang iyang pag-uma diha sa umahan. Di ba? Ang imahe sa Isidro na ay anghel nga nagdaro. Kay samtang siya gaampo ang Ginoo nga manggihatagon kaniya, gipatrabaho na ang mga anghel. Mabito lang matinga ang amo ni San Isidro, pagkadako sa iyang umahunon, mahuman niya kada adlaw. Tungod kay wa man lamang tungod kay siya nagtrabaho niini, kung dili tungod kay gitabangan siya, giabagan siya sa probinsya sa Dios. Kung magmainampuon ka sa imong kinabuhi, kung di ka mubuhi og ampo, for sure, God will do His part. Pumunta ng minunta sa patultihon, God, minunta nga ang atong panikamon sa kanunay, ang Dios, mutabang niining tanan. Kung sa may giingon diha sa ato ang mga moto sa mga tao na maningkamot, do your best and God will do the rest. Mo rin moto ni San Isidro. Buhaton na to, tama kung sa'yo mahimo. Kung musalig ta sa Ginoo, kay kung musalig ta sa Ginoo, God will do the rest. Hinaot unta nga si San Isidro nga atong ginibusunan, mamahimong tinuod natong modelo dili lamang sa kinabuhi sa kalibutan, kung dili sa kinabuhing langitnon. Naunta kita mo trabaho, dili aron lang mabuhi kung makasweldo, kung dili aron makahimaya sa Dios. Naunta ang atong mga abot, atong ipaambit bisan magamay, hilabi na ngadto sa mga tinuod nga nanginahanglan. O sa katapusan, magmainampuon sa tanang butang sa